Sa pagsaulog karon sa ika-52 na tuig sa adlaw sa lalawigan sa Siquijor, nga adunay tema usbag sa unahan Siquijor, soaring toward progress and prosperity. Ang mga kabombiruhan dinhi sa probinsya sa Siquijor nga gipanguluhan ni Superintendent Marlito O. Buyuro, Provincial Fire Marshal, malipayong miduyog sa maong selebrasyon, inubanan sa mga opisyales sa nagalain-laing ahensya sa gobyerno, private sectors or stakeholders, ug mga organisasyon dinhi sa probinsya sa Siquijor. Usa sa mga highlights sa adlaw sa lalawigan sa Siquijor mao ang Grand Parade nga gisalmutan sa mga BFP personnel gikan sa Siquijor Baywalk padulong ngadto sa dugukanan sa Kapitolyo Pulang Yuta, Siquijor. Diin, gihimo ang programa ug mga aktibidad nga nakahatag og kasadya ug hugyaw sa mga katawhan. Ug aron magpabilin ang kalinaw sa maong kalihukan, paspas ang pagresponde sa posibleng emerhensya ug masiguro ang seguridad sa mga katawhan. Gideploy ang mga kabombiruhan inubanan sa friendly forces sama sa Philippine National Police ug Philippine Army atul sa pagsaulog sa Handulantaw o the comeback of festivals, State of the Province Address and Siquijor version 6.0. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Redel S. Sumalpong,